Didingani mga padi sa video, tulos ko na hinikap ang kasag. Kaya lang, tulos man ini na nakadulag. Yon! Good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita niyan mga padi. Yan mga padi mga madi, mahanap naman kita sinpang bangot sa kisil na langka. Medyo malain pa nga ni mga padi ang panahon kay may low pressure na pwede daw maging bagyo. Kaya anipikto sa amo mga padi mga madi, pag-irog sini, habagat, nakusog sa amo ang habagat. Mayad nga ni mga padi kay kaya-kaya pa man ang balod. Kaya mahanap kita niyan simpang bangot sa kisil na langka. Pag-abot ko nga ni mga padi sa lawod, rinidi ko na ang pagubat ko. Yun padi, naimbutan ko na pagubat, yun na impaha ko na pagubat, 2 na kilo na tingga yun, 2 kilos mga padi. Matisting man kita mga padi mga madi magbutang simpagubat, kay inlulutaw na ako mga padi. Pagkaluma na natawo, inlulutaw na talaga. Sabi nga ni Madi, nano nga kay mabutang ka pa simpagubat, napagubat ka na, didi sa balay. Sabi ko man nga ni, dati, pero niyan, mabuto na ako. Yun pa lang mga padi na yung papaimod ko, arnis yun, hali pa kang padi angas, mayon ang pangipita sa kasag. Didi nga ni mga padi sa video, tulos na kita na nagbuso. Tulos man ako na nagrampahaw. Daradara ta ang pangipit sa kasag. Mayad man talaga mga padi mga madian may pagubahat. Kay inguguyod ako pa irarom. Pag-abot ko nga ni mga padi sa irarom, nakasikop ako sing katipay. Kaya lang wala sin sulod. Naunahan na kita sa mga padihunta. Kaya mahanap kita sa iba. Yan, yadi mga padiho katipay. Bungkalunta, sinluay-luay. Hikapunta, sinluay-luay. Yan, ay ba nung nakadalagan pa mga padi. Inipit ko na kunta mga padi mga madi. Kaya lang nakadulag. Yari hula naton tatara. Naipit man gihapon. Sigurado na talaga ang pangbangot sa kisil na langka. Sa mga padihon ko pa lang na naghapot kung anong gamit ko na camera, GoPro Hero 12 ini mga padi mga madi. Video malubog lang niyan ang dagat. Kay kung malinaw ang dagat, malinawon pa sini ang kuwa ta sa ilarom. Pag irog sini mga padi mga madi na ma-underwater ka mo, butangan niyo singkis para sigurado na protektado ang camera niyo. Yun nga ni mga padi mga madi, balik naman kita sa ilarom para maghanap naman singkasag na mga pangbangot sa kisil na langka. Didi nga ni mga padi mga madi, nakatanaw ako singkasag, ini na intutukdo ko nakasag mga padi, mao inian. Kimpi ang pangaran didi sa Bulan Sursugon. Ini na kimpi mga padi, diri man ini nagtatago sa katipay, naglulublob lang ini nang kung minsan matsimpuhan nato, yun lang sa luwas. Kaya natsimpuhan nato na nasa luwas siya, kaya madali ta lang na naipi. Malupiton man ini mga padi mga madi, pangbangot sa kisil na langka. Mas kinano nagulay sini, pambihira ini pangbangot. Balik naman kita sa ilarom mga padi mga madi, para maghanap na naman singkasag. Yun nga ni mga padiho, may naiimod na ako, may natatanaw na ako mga padi, intutukdo ko. Nakatago ini mga padi sa katipay, siram sini mga padi pangbangot. Kaya lang mga padi nakadulag, nawaran ako mga padi, napakarin na daw yato. Awhain daw yato mga padi mga madi, masiramong kunta yato, pangbangot sa kisil na langka. Nakadulag pa, nawara. Yan, yadi mga padiho, may katipay naman dide. Luay-luayon ta naman ni paghikapa. Nakadulag na naman, mga madulagon mga padi, hain na daw. Aw yadi. Ipiton ta naman ini, ay nakadulag naman, may ikmaton ini mga padi, may ilahaw, nabuoda magpabangot. Aw yadi, kuha ka na, sigurado na makabangot ka na, mudo sa day ini mga padi, pero pwedeng-pwede na ini pangbangot. Ya, hala mga padi mga madi, hanggang didi na lang ang sa ako video mga padi. Kung naruyagan niyo mga padi mga madi sa ato adventure didi sa Irom Sandaga, pasirman mga padi mga madi. Salamat!